Mayong buntag alang sa tanan nga mga kaiglaan ug mga kaigsunan ko nining ikatulong adlaw nga igpapahulay sa bulan sa tamos. Og shout out sa tanan nga mga solid lunaryan og maingon man sa dili usab mga lunaryan nga niya nagapadayon nagabantay sa ato nga pagtuon sa matag adlawng igpapahulay sumala sa creation calendar dili okon sa Bible calendar dili sa Gregorian calendar nga usa ka kalendaryo nga nakapahisalaag sa tanan nga mga magtotoo. Atong hinumduman nga ang igpapahulay sama kini sa ato nga pagkataho niining kalibutan. Nga nataw ta sama kanako ni atong Enero 3. Nga sa Enero 3 kada tuig nagkalain-lain nga mga ngalan sa maong adlaw. Tingali na ako sa adlaw nga Miyerkules og sa sunod tuig anaa nasab sa Domingo. Ingon niya na ang adlawng igpapahulay. Nataw ang adlawng igpapahulay niya nang ikapito ka adlaw. Og ang atong pagsilibrar niini sinimana dili tinuig. Og matag bulan adunay nagkalain-lain nga ngalan diha sa Gregorian calendar. Apan dili mausab diha sa creation calendar. 7th day always a Sabbath. Not Saturday. Always a Sabbath. Kay diha gyud ta masayop kon ato kanunay kanang sundon ang maong Gregorian calendar sa pagkatao sa adlaw nga igpapahulay. Ato naron matuki sa ato nga panagtuon nining atak na sa kabuntagon. Ilabi na sa pagpadayon sa ato nga pagtuon nga mao ang if you love me, keep my commandments. Bosa mga higala ug mga igsoon ko. Ang ato nga kantahon karon mao ang Because He Lives nga pagadadon sa ato nga health lecturer nga si Ma'am Liti Montuerto Suarez. Bosa ang andama inyong mga cellphone ang katong nakahibalo na nining kantaha musabay na lang og ang wala pa makahibalo nining kantaha musabay na lang og katong nakahibalo na magdungan og kanta nining Because He Lives. Ngano nga nagkinabuhi ta o ko nagkinabuhi diha kaniya. Bosa mga higala ug mga kaigsunan ko, sa dili panatok padayonon ang ato nga panagtuon aduna tay pagampo dayon mao ang pinasahi nga awit dayon mao ang review sa miagi nato nga pagtuon. Nyato miaging igpapahulay. Atong hinumduman nga ang atong igpapahulay nining bulan sa tamos kada Huwebes wa pa ta kahibalo sa sunod bulan nga unsang adlaw diha sa Gregorian calendar sa diha nga magsaulog ta niining igpapahulay sa creation calendar. Bosa atong ibayaw ang ato nga mga kamot aron sa pagdawat na usab sa pinasahi nga panalangin. Amahang Yaowa, Amahang Yaowa, Amahang Yaowa. Ang aluwa ni Abraham, ang aluwa ni Isaac, ang aluwa ni Jacob,
Og amo usab ikaw nga aluwa nining atak na sa kabuntagon sa adlaw nga igpapahulay. Ikatulong igpapahulay sa bulan sa tamos sumala sa mga Biblia nga kalendaryo nga gisugdan didto sa creation. Hinaot pa amahang yawa nga ang espiritu sa kaalam, ang espiritu sa pagsabutog, ang espiritu sa kibalo nga imong igabo nining adlaw karon nga usa ka pinasahi nga panalangin nga diin imong gitakpan sulod sa unom ka adlaw. Og nining adlaw ang tanan nimong mga kaanakan nga nagasimba diha sa imong ngalan makadawat nining maong pinasahi nga panalangin. Og kini mo ay mag-aabli sa among mga hunahuna og mga kasing-kasing aron kami magkinabuhi diha kanimo. Amo kining ginapangayo pinaagi sa imong ngalan. Maingon man sa ngalan usab ni Rabbi Yosya nga mao ang ngalan sa kaluwasan, Yahosya HaMashiach. Hallelujah. Busa atong ihatag ang maong panahon sa pag-awit sa Because He Lives nga magpagadado ni Ma'am Liti Montuerto Suarez. Sige. Mahimot na kaninyong tanan. Ano sa kita sa atong pagtuon sa atong leksyon. So mag-aatag ako sa inyo awit nga pag-uluhan, Because He Lives. Tungod kay siya sound God sent His Son. They called Him Yahusha, came to love, heal and forgive. He lived and died to buy my pardon. An empty grave is there to prove my Savior lives. Because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, all fear is gone. Because I know He holds the future, and life is worth the living just because He lives. How sweet to hold a newborn baby and feel the pride and joy He brings. But greater still, the calm assurance this child can face uncertain days. Because He lives, because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, all fear is gone. Because I know He holds the
future, and life is worth the living just because he lives. One day I'll cross the river, I'll fight life's final war within. And then he did give sweet to victory. I'll see the lights of glory, and I'll know he lives, because he lives. I can face tomorrow, because he lives. All fear is gone, because I know, oh, he holds the future, and life is worth the living just because he lives. And life is worth the living just because he lives. Salamat sa matahom nga awit sa gidala sa ato ni Ma'am Liti Mantuarto Suarez nga naguluhan og because he lives. Nganong nga nagkinabuhi ta diha kaniya. Matod pa sa maong chorus, I'll face tomorrow, tungod kay ikaw ug ako nagatubang sa maong nga kaugmaon, sa maong ugma sa ato nga kinabuhi. Dayon sa second paragraph nag-ingon nga he holds the future. Iyang gigunitan ang atong kaugmaon. Tinuod ba? Siya lamang ang maoy nakaibalo sa ato nga kaugmaon. Salamat Jane sa gihapon ang imong ngalan. Aniya karon mao ang nagauna. Shout out kaninyo diha ni Jimay, ni Jose. Og shout out sa tanan usab nga wala pa mo tatag ang ilang mga ngalan diri. Gikan sa Burias, sa Tagapulan, sa Cebu, sa Manila, sa Bukidnon, sa Iligan City, may man sa Cagayan og dinhi. Nga sila nagatuo ako nga nagabantay sila sa ato nga panagtuon. Labi na usab sa akong igagaw nga naslugait nga kanunay nagapadala kanako og maong message kada adlaw. Kaganinang buntag nagpadala na usab siya og maong mensahe. Gawdoy, bayong buntag nimo diha nga kanunay kang nagpadala nako og maong mensahe nga matod pa sa imong uluhan mga ebanghelyo. Busa niini nga kabuntagon ato tukion padayono nato ang atong ginatun-an ni adtong miaging igpapahulay. Apan sa dili pa na ako'y jutay nga experience, gani wala kayo kung maka-research kay total link mani o konsumpay mani sa atong ginatun-an ni adtong miaging igpapahulay. Nagpadala ko sa ako nga kanang gipost sa grupo sa tanan nga mga SDA. Akong gihatag kanila ang akong gipost, tingali inyo nang nabasahan.
Kagahapong adlaw nagpost ko dayon akong gi-forward ngadto sa grupo sa mga taga SDA. Adunay upat ka grupo nga di naka-likes. Wala na ko masayod sa uban tungod kay mutatak man na sa atong notification. Og ang usa daan nga tuwa sa gawas ningon siya sayat title, "You are the light." Nga kun si Mita pa ang pasultihon sa tapos sa amo nga sharing. Be strong, walk faithfully. Nindot kay paminaw, no? Nga adunay musulti o kon mo hatag og message nga ingon niya na walk faithfully. Kay sukad masukad matod pa ni Mita, I am wondering. Natingala ko no siya, very amazing. Kay ang iyang naibaluan may tungod sa lunar. Ang iyang naibaluan mao ang lunar. Mao kana apan kini usa ka sulid lunaryan. Samtang ang lunisolar ang ilang igpapahulay adunalay upat sulod sa usa ka bulan. O kontradik na siya sa kinaiyahan nga kalendaryo. Kaya ang kinaiyahan nga kalendaryo adunay 5 ka igpapahulay. Ang creation calendar nga mao'y napatik nga mao'y mensahe diya sa Isaiah 66. Ang uban nagatuo nga unya na kuno na bantayan sa diha nga mga luwas kita. Apan kining niya dinhi usa kini ka training ground kining atong kalibutan nga makahibalo na tadaan unsang igpapahulay nga diin kita mo pahulay. Kay wala na bayay Gregorian calendar. Nga matod pa niya mahang yawa. O ang matag usa kaninyo dili na magatudlo sa iyang isig katao. Kay kamo nahibalo na. Unsay giingon sa Jeremias, mas maayo pa ang talabong ug ang sayaw kay nakahibalo sa ilang mga panahon. Ha? Dili nato tugutan nga kita mahilabwan sa maong mga mananap nga nakahibalo. Kay gitudluan na tangdaan nga let them be for signs and for season and for days and for years. Gisulti niya diya pa sa ikaw-pat ka adlaw pero natapos na iyang kalendaryo. Ingon niya na ato narong matuki karon ani atas pagpadayon. Wala pa dito matiwas nga matod pa sa akong gikasiring nga usa ka foreigner nga dili ba nagahisgot man ang Exodo 20 versikulo 8 hangtod 11. Nakibalo mo niya na? Ang nagbantay sa maong igpapahulay nakahibalo og unsa na ang gisulti sa Exodo 20 nga mao ang napulo ka sugo. Bosa ako siyang gitubag. Ingon ko, no problem about the text.
you have given me. Exodus 20 verse 8 and to 11 up to 11. Unsa akong gisulti niya? Nga that is an original Sabbath. No question. Akong gipahibalo niya nga sa unang mga panahon walay Gregorian calendar nga sundon ang Saturday always as Sabbath. Only a number. No names of the days. Day 1, day 2, og uban pa. Ingon niya na nga sa diha, ingon ko ang maong pasidaan ni Amahang Yaowa. Nagahisgot og nagapasidaan siya nga ayaw pagdungagi ang akong mga pulong. Atong basahon aron ta masayod unsa kana ang iyang gisulti. Ang uban nga mga pundok basta gani niya sa daan tugon ang ampay nila mao kanang Torah. Ang Torah adunay 5 ka mga basahon nga nagsugod gikan sa Genesis, Exodus, Leviticus, Numeros, and Deuteronomy. Adunay 5 nga gitawag og Torah. Busa naa dia ang maong pasidaan. Atong basahon sa Deuteronomy 4. Bantayan nato ni. Kay daghan ang mga believers nga wala makatuman sa maong sugo. Pasultiha. Maayo kayo nga mudagan sa Isaias 8:20 nga kung dili magapamatuod walay kabuntagon alang kanila, pero ang nagsulti usasab di ay nga walay kabuntagon. Kay ngano nalapas na daan ang maong igpapahulay nga giilisan sa Saturday. Basahon usa nato ang Deuteronomy. Niya. Deuteronomy 4 versikulo 2. Dili kamo magadugang sa pulong nga akong gisugo kaninyo. Ni pagkunhora ninyo kini aron pagabantayan ninyo ang mga sugo ni Yaowa nga inyong alwa nga akong gisugo kaninyo. Unsa gani? Dili kamo magadugan. Ang maong Saturday usa ka pagdugang kana usa ka pagdugang o kun usa ka pag-usab sa iyang igpapahulay. Imbes number 7. Wala na number 7 sama niining bulan karon sa tamos diya sa creation calendar. Diya sa atong mga Biblia nga mga kalendaryo anaa diya. Mabasa unta nato apan atong gibaylo. Gituman nato ang maong propesiya
nga adunay usa ka tawo nga magausab sa mga panahon o sa kasuguan. Giusab ang number 7 ngadto sa Saturday nining bulan sa Tamos. Adunay 5 kay papahulay o daghan ang nangalimbungan niini sa Saturday. Tungod kay ang Saturday siya sa bulan sa Tamos anaa sa ikaduha kaadlaw pa gikan sa pagbuhat sa kalibutan in the creation time. Mao na nga sigig pantay sa maong paganong kalendaryo. Pag-abot unya sa maong panahon, ang Mateo 7:21 hangtod sa 23, adunay daghan unyang matingala nga dili ba? Kung ninyo nang basahon, pinaagi sa imong nga ngalan. Pinaagi kuno sa iyang ngalan. Nga ang iyang ngalan dili man taon Jesus. Usa man ka Hebro. Kay ang Jesus usa ka Latin. Ang Jesus usa ka evolutionin. Gikan sa Greek nga Jesus is o Ios. Dayon nahiadto sa Latin nga IE is is. Ang I gihimong J sa English nahimong Jesus. Apan ang Hebrew name walay pagkausa. Maura gihapon mahinungdan nga nag-ingon si Amahang Yahweh, ako mao ang sinugdanan og ang katapusan og walay pagkausab. Walay pagkausab ang iyang ngalan. Nga mao'y nabati ni Juan Revelador gikan sa mga na dalaig nga mga manulunda sa langit nga hallelujah. Dili hali ha. Kay there is no E in the ancient alphabet. There's no O. There's no J. There's no W. Mao kana siya mga higala. Nga niini nga takna sa kabuntagon. Ang maong akong gikomentaryohan ganinang kadlawon, naghulat ko og unsa ang iyang reply. Ingon ko, kung dili ta manganlan og devil. Kinsa ning devil? Mao ang yawa o kung Satanas. Mabasa ninyo na sa unang Juan. Nga kadtong nagapakasala sa iya nga sugo, he that committed sin is of the devil. Mao na siya. If you want to be a devil, stop worshiping Saturday. Ingon ni ana mga kaigalaan. Bosa halos tibuok kalibutan mga magtutuo nahimong buta. Gitalikdan ang kalendaryo nga anaa sa Biblia. Gani mangutana ko sa diha nga
among sharing? Kay wala man kahay pagkausap sa maong kalendaryo nga iya sa Dios. Mangutana ko nimo, ang maong igpapahulay asa gisukad diya sa Gregorian calendar? Di na mutubag. The pattern, the creation time. Ang usa ka semana 7 days. Busa kay 7 days matapos ug na sa katapusan nga semana 7 days usab. Kung atong ibase diya sa Gregorian calendar, ang naunang adlaw Sunday. Insakto na. Usa ka paganism, ditis, mga idol. Mayo lang ko ng kalendaryo nagsugod diha sa Sunday. Naunang adlaw. Sunday man gina naunang adlaw. Apan usahay sa nagtuyok ang maong sinimana. Nagtuyok ang maong binulan. Ang numero 1 sa kamaong kalendaryo nga Sunday. Dili na mao. Ang maong 1 diya sa creation calendar. Ang uno usahay mahaadto dito sa Miyerkules. Ang uno usahay mahiadto dito sa Sabado. Sumala sa Gregorian. Sa dito ko sa usa ka igsuon ako sa una. Sa diya nga ako siyang gisplikaran, yawi na siya. Pagkaibalo na ako nining matuod nga kalendaryo, ako siyang giabto. Unsay ang tubag? Brad, naamang ka sa wandering Sabat. Ingon, nikatawa ko. Ingon ko ako, na ako sa wandering Sabat. Okay, ang kuno na ko na nga ni ako sa wandering Sabat diha sa Gregorian calendar. Apan ang inyong Gregorian calendar, wandering Sabat sa Bible calendar. Ingon ni anak mga kagalaan, mga kaigsunan ko. Unsay ang tubag? Pag ingon ako nga wandering Sabat siya sa creation calendar sa Bible calendar, magulat lang ta Brad sa unsay mando sa atong labaw. Unya kay ngilang labaw ang maong founder na ana naaman sa Bohol. Hulat-hulat sila. Mao kana siya mga higala. Apan atong padayonon ang ato nga topiko ni atong miaging igpapahulay. Tungod kay atong naisgutan ang katapusan nato nga pagtuon kay adunay unom diha sa kasuguan nga gihisgutan ni Rabbi Yaosya magdidto sa ulitaong dato. Ang una, ayaw pagbuno, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpangawat, diha nato giputol ang atong panagtuon. Atong nahibaluan
nga daghan kay nangapakyas og wala makatuman sa sugo. Tungod kay ang ilang pagsabot polos literal. Dili ba? Sa pagpanapaw, daan, daghan kay napakyas. Kay unsa gana ang gisulti sa Ezekiel 23:37? Nga kamo nanapaw kanako uban ang inyong mga Diyos-Diyos. Unya kay literal man ang pagsabot nga kanang larawan gyud nga makita nga sama sa Senior San Vicente ni uban pa na nga mga larawan nga mga imahe. Apan wala sila kay balo ngang maong Dios nga nasa imong kasing-kasing nga mao ang mga ngalan diya sa Gregorian calendar. Apigan details. Daghan karon nga nabiktima ana. Og mao kana ang akong gina-forward. In Greek mythology, Saturday is Saturn and Saturn is Kronos. Therefore, Saturday Sabbath worshippers, they worship to Kronos. Ang imong Diyos mao di ay si Kronos nga mao si Saturday. Pero wala kana nila makabot ang maong pagtuon sulod sa 4 ka tuig diha sa maong eskwelahan. Matod pa sa ato nga health lecturer, kung wala gyud ko'y kasayuran ni anang mga butangan. Siya mang yauwa sa katapusan nga mga adlaw. Magagamit siya og mga tao nga maoy musulti sa matuod nga kamatuoran. Nga sa dugay mga panahon nalubong ilalom sa yuta og kana adunay panahon sa pagitid sumala sa salmo. Ingon niya na mga higala og mga kaigsunan ko, nga dili ta mahimong mananapaw kanang atong mga Diyos nga naa naahimong altar sa atong kasing-kasing, nga atong ginaampuan nga balaano nato si Sabado. Balaan nung Sabado. Higala, ang sunod mao ang pagpangawat nga atong ginatun-an o katapusan nato nga pagtuon. Nga adunay daghan nga mga kawatan sa iyang pulong. Nahimong mga living prophet nga matod pa ni Amahang Yaowa. Munay atong batayan ha. Nga dunay mga manalagna nga magasulti. Apan wala magadala sa iyang ngalan. Sa di ay? Wala magadala sa iyang ngalan. Unsay gidala? Nining propetaha, Lord and God. Ang anak mao ang Jesus. Ingon ni anak, mga higala o mga kaigsunan ko. Busa, gipadayon ni Rabbi Yaosya ang unom nga nasulat diya sa
balaod sa atong paggoberno. Wala siya niadtong upat tungod kay lahi kadto siya, espesyal kadto siya nga sugo nga dili ka magbaton og larawan. Wala na niya giapil. Dili mo pasipalahan ang ako ngalan. Dayon sunod mao ang adlaw nga igpapahulay. Og dayon katapusan ang ikaapat. Ang gihatag ni Rabbi Yaosya sa ulitaong dato, maulang ang sugo nga unom nga anak karon sa atong paggobyerno. Bosa ni ata karon sa ayaw pagsaksig pakak. Mao ni siya karon adunay daghan nga mga magwawali nga wala magasulti sa matuod. Nga matod pa ni San Pablo nga ang ilang sinultihan usa ka sinuitik. Unsa gani? Usa ka sinuitik. Wala magasulti sa matuod. Kay ngano? Tigali wala maton ni sa eskwelahan. Usap na. Apan aduna nay nakaibalo. Apan wala lang gyapon mosulti. Nga matod pa sa atong igsoon. Kung mosulti mi Brother John, makulban mi og kaldero. Nagpasabot nga mahadlok nga ang maong trabaho mawala. Labi na kon nahimo kang idolo sa mga kaigsuunan. Nga daghan kayo ang magasunod kanimo. Sa didto ko sa Quezon, amigo kayo nako ang nasayan nga ministro dito. Ang baong balita may tungod kanako napaniog na sa tibuok Quezon ug unsa ko. Pag-abot sa nasayn sa maong pastor, matod pa sa usa ka igsoon, pastor, si Brother John lahi naman siya og pagto. Unsay tubag niya? Matod pa niya, pasagde si Brother John kanangita sa matuod nga kamatuoran. Tiya mo na! Nakaibalo! Di ay siya nga aduna di ay matuod nga kamatuoran. O kanada ang iyang pagkaministro, dili pa di ay na matuod nga kamatuoran. Maway nungdan nga sa panahon kay kasimba-simba ramang gyapon ko diya sa isday sa una. Sa panahon nga mahiatol ang maong leksyon, iya dahin kong itudlo nga mo'y padadon sa leksyon. Akong ipasidaan nila nga ngalan sa ato nga manluluwas dili ko mulitok. Usa ka Hebro nga ngalan ang akong paggalitokon. Og makaibalo na dahin sila og unsa na nga ngalan. Wala ko maulaw sa paglitok sa maong pulong diha sa ilang atubangan sa congregation.
Kay matod pa ni Rabbi Yosya, kung inyo akong igakaulaw sa mga katauhan, igakaulaw ko usab kamo sa atubangan sa akong amahan. Ingon ni anak mga higala. Bosa, ayaw pagsaksi og bakak. Ikaupat kana siya. Mga magwawali. Mayo kayo nga musulti. Apan ang tinuod wala diha. Ilabi na niini karong prophecy nga ilang ginapirming post nga Sandilo is coming soon. Kanang Daniel City 25 nga adunay usa ka tawo nga magausab sa mga panahon. Ang ilang pagtuon umalabot pa. Wala sila kay balo nga kanang pag-ingon nga he think to change the times and laws. Nahitabo na naoy. Ang uban nga pagtuon nga mga teologian nahitabo na kuno na niadtong panahon ni Antiochus sayop nga naman tungod kay sa panahon ni Antiochus ang kalendaryo nga ilang gibantayan usa ka lunis solar o kon a lunar calendar sa tuig nga mao ang a 42 ko apan dia sa Julian calendar mao ang pagsugod sa pag-usab sa maong panahon nga sa diha nga milutaw na ang Saturday niadtong 46 BC. O kana nga kalendaryo ni Julian calendar nga ang hari niya ng pananaokon emperador mao si Julius Caesar nga gitawag ang iyang kalendaryo og Julian calendar. Dito nagasugod na ang maong Saturday always a Sabbath. Sa panahon ni Antiochus persecute ang mga Sabbath keepers nga mga lunaryan. Apan wala pa niadtong higayuna ang maong Saturday. Ang sugo ni Antiochus nga dili napabantayan ang maong igpapahulay nga iya sa lunar. Way sugo unsang adlaw, unsay ngalan sa maong adlaw. Pero basta kay nagingon siya nga dili na panason ang tanan nga magabantay sa maong igpapahulay nga naa sa Diyos kalendar. Linibo ka mga kinabuhi ang gipapatay kada adlaw sa mga Diyos
Ang uban nangahadlok minglayas mo hinungdan nga diha sa maong pinadayag adunay gitagana nga kamingawan alang sa iyang mga kaanakan. Og mahitabo usab kana, history repeat itself. Apan giangkon kana karon nga ang gilutos kuno sa unang panahon mao ang nagabantay sa Saturday. Unsaon sa pagbantay sa panahon ni Antiochus nga wala pa may Julian calendar? Usa ka bakak nga mensahe. Busa nagingon ang ikaupat, ayaw pagsaksi og bakak. Apan mao kana ang ginadala nila. Gipato sa mga katawhan. O ang mga tao nga wala usay kasayuran. Mo desisyon na sab nga mauday na ang mahitabo, magpabautismo na lang po. Tiyaw mo na nga pagpamaka. Nangawat sa akong pulong. Gikawat ang maong Sabat nga lunar. Ngadto sa Saturday, nga pa may Saturday sa una. Sa panahon ni Antiochus. Pero guwatay kasayuran. Magsunod-sunod lang punta. Nga mauday na ang nahitabo sa una. Ang akong katawhan matod pa ni Amahang Yawa. Nangalaglag kay nakulangan sa kahibalo. Ingon ni anak. Ang mahitabo sa mga tao. Moinungdan nga sa pagkakaron ang maong mensahe nga palabuton pa nga mao ang mananap nga mapintas sa Daniel 7:25. Kanang giingon nga he turned to change. Wa na ginausab na oy. Diya nagsugod sa panahon ni Julian o gisundan karon sa Gregorian calendar, the Baccharius Pelidae 666 calendar. Mao gani hinungdan nga those who are keeping base their Sabbath and Gregorian calendar, they are in the mark of the best. 666. Wa gyoy ni komentaryo anak nga akong gipang forward. Usa lang ka foreigner nga mihangyo nako nga kindly forward kuno sa maong equivalent sa Vicarious Pelidae. Kay iya kunong gina-compute, di man kuno muhaom. Busa akong gi-forward niya. Unsang equivalent? Kay ingon nga Jesus is Latin word. Latin name. Busa dito ta sa Latin. The Son of God sa Vicarious Pelidae. Mao na siya. Ang Jesus karon English. Busa kay English, adto ta sa English alphabet. Dito na to kuhaon. Mao na siya. Hinaot pa nga dili unta ta magpalingog-lingog. Aron dili ta mamarkahan sa 666 ni anang Saturday always a Sabbath. Sunod. Mao ang tumahod sa amahan ug inahan. Unsaon nato ni sa espiritual? Ha? Si Amahang Yawa mao ang ato nga amahan. Ato ba siyang gitahod? Pag-ingon niya
nga let them be for signs. Ato bang gihimo nga maong ilhanan ang maong bulan nga iyang gihimo? Wala. Sipyat na. Sunod. Ang maong inahan. Nga mao ang iglesia. Ang iglesia usa ka babay. Bosa nag-ingon si San Pablo nga kamo akong itugyan nga usa ka ulay nga babay. Kita mao ang iglesia nga babay nga pangasawonon ni Rabbi Osya. Mabasa nato na diha sa Episo. Mao kana siya mga higala. Nga ato ba siyang gitahon? Gituman ba nato ang iyang nga gisulti? Mao kana siya ang ato nga pamalandungon sa ato nga kinabuhi. Kung natuman ba nato kanang tumahod ka sa amahan og sa imong inahan aron magakahitaas ang kinabuhi. Unsa ang anaa sa iglesia nga gitukod ni Rabbi Osya. Hinaot pa'y gala nga nining katapusan sa unom nga iyang gihatag nga nag-ingon, higugmaa ang imong silingan. Unsa man ni nga silingan nga ngayan natong higugmaon? Ha? Kana bang silingan nga naa sa kilid sa imong balay? Mao ba na ang atong silingan? Nga mao'y atong higugmaon? Ingon niya na, tingali ang uban nakakuha sa buot ipasabot, kanang higugmaa ang imong silingan. Mabasa kana nato ang pagigugma nato sa atong silingan. Kinsa kanang silingan nga gipasabot ni Rabbi Osya. Ato kanang mabasa diya sa Lucas 10. Kainumdum na mo ana sa sugilanon sa usa ka babaeng Samarianon. Nga adunay usa ka tawo nga naghayad diya sa dalan. Ang unang miagi mao ang pare o kon saserdote. Pagkakita niya nga adunay naghayad nga tao diya sa dalan, kay biktima siya sa pagpanulis. Abi siguro sa tulisan og namatay na. Gibiyaan siya. Moinungdan nga maong saserdote, nakaagi niya itong higayuna. Pagkakita niya
Mingli kayo og laing dalan. Wala mo agi. Sunod. Lain na usab ang ming agi. Nakakita gihapon sa maong tao nga nagayad. Ning tipas na usab og laing dalan. Og kining babaeng Samarianhon. Pagkakita niya sa maong tao nga naghayad, tingali iyang giklaro kung buhi pa ba kung patay na. Iyang giduol. Sa pagduol niya, iyang gihidiran og lana. Kining lana, mga higala, wata kay balog unsay sulod ni adto. Iyang gitambalan. Nindot kay ni siya nga sugilanon. Atong basahon na. Dinita sa kinabuhi sa Samarianon. Apan usa ka Samarianhon. Versikulo 10 ay kapitulo 10 versikulo 33. Apan usa ka Samarianhon. Nagbakta siya, nahiabot siya didto kaniya. Og sa iyang pagkakita kaniya, siya giabot og kaluoy. Og miduol kaniya iyang gibugkusan ang iyang mga samad sa napatuluan na kiniglana nga bino. Unya iyang gipasakay sa iyang kabay-anan og gidala siya sa balay nga abutanan og iyang giatiman siya. Lana nga bino. Katingalaan no, karon pa biya kabatian ning lana o niya bino. Tingali duha ni sila kabuok. Tingali yatong gidiran alkohol. Gipahiran. Apan gi patuluan. Oh? Mo'y gisulti din eh. Og iyang ang samad. Iyang gibugkusan ang iyang samad og napatuluan na kiniglana og bino. Sa tupad duha di ay dunay bino ug dunay lana. Kay og usa sila inununta sa pagsulti og gipatuluan niya sa lana nga bino. Nga dunay bino ana og duha og bino, lana og bino. Ingon niya ana mga kaygalaan. Mo'y nungdan nga gipangutana, kinsa man ang akong silingan? Mao kana siya. Mubalik ta sa 29 nga nag-ingon, og kinsa man ang akong silingan? Ang imong silingan higala og mga igsoon. Bisan dili pa dool sa imong balay. Atua sa laing dapit. Atua sa nagkalain-lain nga mga nasod. Kon ang usa ka tawo nagkinanglan kanimo og kaluoy. Mao ka na siyang imong siling. Mga higala, ang atong nga oras mikawat na. Ato lamang hinumduman. Nga unta kining unom, dili lamang kay kadtong upat, nga wala matuman diha sa espirituhanon, ato unta ni nga tumano nga magkinabuhi ta diha kaniya. Kay matod sa kanta, I'll fish
tomorrow because He lives. Aron ngang kanang maong kahadlok nga mao ang nangayog pakitabang kanato mawala kana. Because He lives, all fear is gone. Ang tanan nga kahadlok mawala. Busa ang atong handom sa atong kinabuhi. Future. He holds the future. Siya mo'y nagkupot sa ato nga kaugmaon. Magkinabuhi ta diha kaniya. Og natapos ang ato nga pagtuon. May tungod nga, if you love me, keep my commandments. Og daghang salamat, iduko nato ang ato nga mga ulo. Amahang yao. Amahang yaoa, amahang yao. Nining atak na sa kabuntagon sa igpapaulay. Sa bulan sa tamos. Nagapasalamat kami sa amo nga pagtuon. Nga mga able ang among huna-huna og mga kasing-kasing. Aron nga ang mong pagkinabuhi anaa diha kanimo. Kay nagapaabot kami nianang bagong langit og bagong yuta nga alang sa tanan nimong mga kaanakan nga pagapuy-an nga imong giandam alang kanamo. Bosa mahangya uwan. Kining mga buta nga among ginapangayo diha sa imong ngalan. Maingon man sa ngalan ni Rabayaw siya nga ang mga buta nga among ginapangayo diha kanimo kini iyang igapadala nga mao ang ngalan sa kaluwasan. Yaos Yahamasyak. Hallelujah. Salamat og mayong buntag kaninyong tanan. Shout out. Shalom.